Mingaw. O ni ang tagbao campsite sa una. Maragid nilang wala nila ablihin eh, balik. Kay kanano private property man na diha. Mo na ang campsite, landong kayo, daghang kayong kahoy. Dire sa pa, buwan kayo. Pero dire sa public area, grabe ni mga tao eh. Kung mag-camping magani mo, inyong dalhon inyong mga basura dire sa atbang ya guys. Sag nindot kayong sapa, wag yun naghuna-una. Kay kung iabli ni nila, oh, grabe kay plastic. Plastic, mga mineral water, kanideng ilang camping-camping. Oh, paper plates, basura, naghana dire. Basiyog soft drinks, lata. Kani, kay kung ilag yun yung giablihan, grabe kayo ang tao. Nindot kay ang atong nature, pero destructive yung kayo. Kay bisan og ang animals magbili na nagtae sila, iti tae. Pero kita as humans, mga tao, plastic, oh, plastic. Grabe kayo, magcamping lagi ka tapit sa river. Ginabawal mo yun ang bonfire kay tungod kanang makasunog ba, makadaot siya sa ecosystem. Pero diri daghan kay nag bonfire, basura. Unya, kinsa may mulimpyo ani atong mga basurang gibiyaan dire. Aw, moingon ra nya mo nature lover pero dili day responsible. Inom pa kanini oh, gikating. Na, paper plates, mo na problema sa mga tao kay kusog kita mo gamit og mga paper plates, plastic, botilya, kanang mga single use na plastic ba. Munang sa Pilipinas, kita mo'y pinakagrabe og basura sa Asia. Kay hilig kita ni, labi na ganing mga pagkaon na to. Pusto na to plastic. Nya kana mong plastic, dili gyud siya sustainable. Kay asa na siya maadto? Adto ra na sa ocean. Nya mapino-pino ra na siya, guys. Dili na siya kuan. Pero kung appreciate jud ninyong nature, no? Di gyud ta mo gamit og plastic dapat kay mo manggod ni ang atoang problema gyud sa atoang kalibutan. Maingon mo microplastic, tan-aw na to ni pohon. Nindot kay dire, oh. Nindot kay mag-relax dire. Buntag pa kanini sa iyo, alas 7. Na din ang laba dito. Ligo din ka sumol na tubig sa kuan. Lami kayo. Nindot kayo dire kuan. So muna ma-appreciate yun imong nature dire. Pero mo lagi ang humans. So suruyo na to sunahan kay dire man magkamping-kamping. Grabe sad kayo eh. Oh. Ako, digyo ko ganahan mo gamit og plastic mo nang as much as possible reusable. Magbaon gani mo, inyo sa inyong basura, inyo sa nang ikuan. Kay kani manggong basura, di ra ni problema sa atoa. Tibuok katawhan ni kay kaning basura, moadto na sa atong pagkaon. Kay microplastic kanon sa mga isda. So mobalik ra gyud na sa atoa mo nang magka-cancer. Na findings microplastics. Aside na mo lagi taong giingon, kita ra gyud destructive na pagkatao diri sa kalibutan. Buhat tag machines, nagbuhat ta og mga kabutangan na maka-convenience na to, pero ang problema man gud ang waste ani mobalik ra pon sa tuwa. Muna hopefully kanina video maka-realize mo nga di gyud maayo magsigig labay basura og gamit og single use plastic.